Hiwa din atong master og kuan kanang kalabasa kay nagplano nga magutan kay gimingaw na ugutan nga na ay tuno. Nya mo na siya guys ang among utanon kana kamunggay sa plastic kay nagpalit may ana ugutanon sa merkado kay nahutda nami sa gulay sa among luyo kay ang gulay na sa among luyo sa balay kamunggay na lagsangig ug gamay nga mga utanon nya kanang uban mga gabi kalbasa dito na mo gipalit sa merkado kay wa man tay tanom ana kay wa mata katanom nya mo na guys kitabangan sa ako ang pamangkon sa kumbana amo ang tudluan kay di daw siya kahibaw mo hiwa di siya kahibaw mo kanang hagpat og kamunggay nya saon man na nato ron ug di kahibaw di po day nato pabuhaton mo ato na pabuhaton kay para makahibawa kay ug di nimo pabuhaton umiingon nga dili siya kahibaw dili na gini siya kahibaw ato gini siya tudluan nya pagkahuman mo na siya guys pagkahuman ni nilagiwa niya nagsabin po dahil akong bana lungag diri sa gawas kay dito raman sa sud nagutan niya kari pong usa nagbunot og lubi kay para isago sa utan para ito no niya pagkahuman gikagod din na niya karang nagkagod guys kay gagaw po na sa kumbana mo ni among bisita nga paapil og buhat sa pag-utan may bisita pero nitabang og kuan sa utan niya mo na siya guys na tabang ni siya hagpat sa kamunggay ang bata nga di kuno kahibaw mo kuan hagpat pero nakaibaw malagi kay ato mga tudluan nakaibaw ra man gud sa tudluan niya pagkahuman ato dayong gilunod ang mga gulay sa initubig kay para malata na og ato na dayong matimplahan kay nagkagud na ra ba unya ato dayong ilunod ang tuno ikahuman ani kalata niya naaday tay agbati sangig ug kamunggay na sa ilaw ang kamunggay ana niya sangig na siya nga ibabaw niya kani alog bati nga nagbukal-bukal ng atong utan guys ready na kayo niya daradayon ang tuno na humana og puga kulang na lang ana ato day nang ilunod dire kay nalata naman ni ang atong gipalatan nga gulay niya pagkahuman guys nihangyo si Angelo guys nga siya kuno mo video man gibidyohan ko niya na niya dihang dapita ako na ang naglutoan ng utan ako nang gilunod ang kamunggay ang mga dahon-dahon niya guys no nindot jud ang kuanta ba magtinabangay bitaw ta sa balay no dali ra kay mahuman ang trabaho nagtinabangay din mi lahi ang naghagpat lahi ang nagkagud lahi ang kuan tinabangay ra jud mi ana kay hanon lang jud mi kakaon dayon mahuman ang trabaho nindot jud ang magtinabangay duay gubot ug magtinabangay guys ug dali ra kaayo mahuman ang trabaho ug hapsay guys tanan ang ato ang paglihok-lihok ug magtinabangay lang jud ta di ba no ano na siya guys dali ra kay na ako na human pagluto kay nindot man kaayo igo na lang ka magluto ba kay naay naghagpat na human na daan ang ato ang mga lutuonon ba kay igo na lang ta sa paglunod di na ta magkuan kara-kara dihag maghagpat pata magkuan pata diha nya ano na siya guys ato nang giluto ug ato day nang gitilawan ug sakto na ba sa timpla nya nilili po day na diha akong bana kay gitan-aw niya unsa ni nahitabo sa akong giluto kay na busy man na siya kanay nanawag niya nya mo na diha ato ding gilili mo na porma sa atong utan guys sa wa pay tuno nya dara ang tuno ato na siyang ilunod wow na kayo lami kay ang utan guys na ituno taud-taud na pud ko nga wala ko kakaon nga naay tuno ang atong utan Bisaya nya mo na ato day ng imikos-mekos kaya lami na kayo ihigop og sabaw labi na karon tugnaw kay ang panahon niya pag human guys ang nahitabo nasuguan ni nako ang duha ka bata kani akong anak ug paumangkon sa akong bana og pagkumpra og soft drinks unya nagagay-agay in town siya kay sakit daw ang iyahang tiang no paunsa man nga mo may kuan nakuyog ni Gino og adtog soft drinks di tabangan pud siyang angkol ug alsa parang dili ma-injury ba luuya pud taon nya mo na ni guys luto na ang atong utan thank you for watching.